Nasa pre. Kanong karon? Ay, guni-gunir na nimo pre. Tara, kaya mo ko kay kaon. Naana yun sila. Pre, ayaw ko biyay, pre. Okay na ba ka na kung forma no nga siksi nga gwapar ba to kung kamit apron? Pero, bisig wa tayo forma. Kay gwapo man ta. Sugton ragya mo ta. Oh shit. Uy, pre! Uy, pre. Asa mang lakaw na taron? Murag, happy lagi karon. Ah, nangutana man ka. Kabalo na biya kang hapit na Valentine's no? Nakoy kakita. Ay, atian mo pre. Ay, may pa ka nakikita. Ako, wala gyud. Aw, gwapa la istoryahan pre. Gwapa kasi tingog sa cellphone. Siguro sa personal, gwapa po to kayo. Pero, saman, willing ka mo kuyog sa kwa. Makita ka sa kong kamit up. Ah, yayan mo pre. Ay, kabunal juga ba? Gani pre. Saman, kuyugan ko nimo. Aw, amigo ko ta. Support ni Permente. Tara! Sudan. Atay, iglas man. Tawagan ako si Babes B. Kagutom na kayo ba? Ginagawa mo. Tawag na kong babe. Pre, tinawag na siya. Ah, may pa ka pre. Tawagan kang uyab. Ako, wag yun. Sa pre ha, tubagon na ko. Hello, loves. Asa naman ka? Gigutom na kayo ko. Sige, babe, I love you. Madto na ko diha. Ah, sweet ta si mong uyab pre. Ay, may pa ka. Pre, hala mo lang mga gapon. Ay, sabay. Sabay, makako. Gaya nagsabay ta. Gaya gulo ni mo, oy. Suga po ni mo, eh. Tara. Gaya, oy. Gutom na ba? Asa na rin ngayon kung makain dito, pre. Kasi glamo diha. Naana yun sila. Nasa pre. Kanong karon? Ay, guni-gunir na nimo, pre. Tara, kaya mo ko kay kaon. Pre, ipaila-ila na ko sa imo ha. Ang akong uyab. Aga pa si mong uyab, uy. Mura mag-Diyosa. Nguta na pa ka. Basta ako'y mamili. Wapa gyud na. Asortihan mo, pre. Uy, nanay mangod, pre. Aw, mangod pre. Bago pag-anak. Pero pre, speaking og mutanaw ka sa iyang naw. Kinahan ka? Mas labig, duulon ako, pre, para mailan ako nga legit, gyud. Ikaw pre, basta mastoryan ako sa imo ha. Wapa gyud na. Sige, pre. Excited na po ko. Hoy! Hala, sama na. Love. Yes! Unta, mabusog ka sa kong gidala. Ay, atiyan, pre. Ayaw sama ni, pre. Pao na na! Unya, loves. Mulakaw na ko. Oh shit. Ikaw na yung bahala na. Pre, ayaw ko biyay, pre.